Sa kasi 70 anyos nga babae sa Davao City ang nabiktima sa giingong love scam. Kapin 60,000 pesos nga kwarta nakuha sa suspect gikan sa biktima. Ani ang report ni John D. Esteban. Ingon siya na, I miss you. Ingon siya na, I'm dying for you. Pipila lamang kini sa mga tamis nga pulong sa suspect ngadto sa biktimang itago nato sa ngalan nga Annalyn. 70 anyos na si Annalyn ug kapinduha ka dekada na nga byuda. Buot lang unta niya ug kaistorya, mao nagtuon siya og gamit sa social media application sa tabang sa iyang apo. Hangtod sa nag-send og friend request ang suspect kaniya. For the accept sub si nanay. Niadtong December sa nakalabing tuig nagsugod ang ilahang convo online. Ang suspect nagpailang usa ka US citizen. Wala pa una nituo si nanay, pero kulit ang suspect. Medyo nalipay po ko kay ingon man siya nga, I'm going to the Philippines to marry you. He is going to help me going to America. Okay. My sisters are already there in America. Apan sa iyahan ng hulam ug pamasahe ang suspect. Iya ra daw ulian nga dunay 200% katubo. Unang gipadala ni nanay 40,000 pesos. Gisundan og 20,000 dayon 8,000 pesos. Nagpadala pa unta og dugang 30,000 ang biktima. Maayo na lang nabantayan sa iyahang apo og nahibulong nganong taga Pilipinas raman ang padalhan sa kwarta. Nga suma sa suspect iyaha kunong ahente. Dili ko gusto masayang ang kwarta banana. Gi-search na ko. Tapos mutual friend mo siya sa akong barkada dati na tattoo artist. Karon so akong gi-chat akong barkada na tattoo artist na kaila ba ka ani ni katong lalaki. Siya kaila siya kay yara daw itong kauban sa tattoo. So ako di man agent. So dito na ako naibaw na di siya agent. Didto na sila nagduda. Nagpatabang na dayon sila sa Regional Anti-Cybercrime Unit 11 o RACU 11 aron mo pasang atog reklamo. Sumala sa otoridad, usa kini kamatang sa love scam. Sa obserbasyon talaga namin, ito talagang madalas yun ang ginagawa to. So hindi kami nag-asintabi na wala ito pang nabiktimang iba pang tao. So pinapalagay po namin na talagang normal niya nang gawain to eh. Yung nananamantala talaga. So posible na may mas marami, meron pa siyang iba pang nabiktimang mga kababayan natin. Nagpahimang no ang RACU 11 sa publiko nga dili magpalinglas sa mga mangingilad ilabi na online. Ugaling mo demand na og kwarta, magduda na. Pag once po yung inyo pong kachat ay nag-demand na po ng pera at gumawa na po ng mga kung ano-anong dahilan. Hindi lang po yan pera, meron po mga gamit na pinangako sa iyo na ipadadala sa iyo. Yung iba po dyan is nagpapanggap lang na foreigner. Tapos pag nag-required kayo o nag-request na magpadala kayo ng pera, gagamit ito ng ibang tao. So mag-isip-isip na po tayo. Parayon pa ang investigasyon sa RACU 11 ug gipasalig nga di sila magpanuko hangtod sa madakpan ang suspetsado. Kinsa magatubang og kasong paglapas sa Republic Act 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012. Laban pa naman ngayon, nananamantala itong mga tao na to. Sana lumaban naman sila ng patas. Trabaho sila ng maayos. Kauban, si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.